Ay, dali na mo, manapon na ta. Dahon sa namatang gamitin ron kay sama mo may mangugas lagi plato. Akay, dito kay hugtong bisa niya lami ron kisigsidan. Dali. Grabe ginisig aron kay. Kuan man lagi na asar ba sila? Murong ikaw ra man yan eh. Tao ka sa. Uy, kaya maron. Nay tao, kana bisa ko no. Uy, sa pada. Gipod, gipod. Lag sa malag. Tukoy ya? Oh, lag. Salida. Napon may basta mo. Sabi mo napon ta. Ito, napon sa ta. Uy, ali mo, nay punta. So pamagod ko da. Busiro man ko. Ay, mo. Mga unta kay andam na ra ba dia? Ay na mo mo pahan. Part 1 pagledaan, kagdagan mo di mukaan ko. Bahala. Kasi ra sa Bless Albert nga murag lahi mo di mong kauban ron. Sa ila siguro. Ah, hindi diha di ay. Uy, mga ano ta? Sa matang buhatan na rin. Tanaw na lang ta, pero mang pangagda. Akila ka na ta. Ato nang sigbahan ko. I-plaster ko dali. Lain na mo pog. Data ning bahinan. Anayin sa nadua ali na. Lain ko. Hindi ka nasud ano to? Uy, manok ko na eh. Ay, manok no. Uy, manok pa na ni. Hala, ang puitis kay. Lang na nato ni. Ito sana ko na. Dudugay. Aysa. Mura maglain kita rin mga unta. Ang mo kauban ba? Hindi na, bala na. Mawawin na. Dali ba? Isa lagi ko. Gusto mong Ah, wala ka diya basta giagda ka na mo. Singaw po si Ro. Sa tinaro kita ra. Bingon. Magkamusta ta? Amin. Hani ko nilang kon na. Hani ba na ito adi ay? Mandi ay na manok ka kuno. Kung kira pag tilawan nga na. Tilaw nga, busog mo ka. Busog magkakaw. Tilaw. Gamay raman. Kung kira magkakila ko. Ang lami ang lini. Oy, kay gamay ra ba? Ha? Ay, tilaw ko eh. Muda ko naman ang pagkatilawan. Muda ko. Uy, tilaw raja. A few inches later. Asa na ba mo? Wala do kaya? Nay luto na rin di ay. Asa na mo nga? Napumalag ha? Pumalag ha? Ano init? Timur na ulit. Alam niyo. May kaso ka.